Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Marso, tuig 2021. Ato karong gisaulog ang Passion or Palm Sunday, mas gitawag kini sa Cebuano nga Bendita sa Lukay. Ang pasyon sa atong Ginoo sumala ni San Marcos. Duha ka adlaw na lamang sa dili pahimuon ang kasaulugan sa pagsaylo ug ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nangita og paagi sa pagdakop kang Jesus sa tago aron ilang patyon. Sila miingon, dili ta kini buhaton sa panahon sa kasaulugan kay tingali unyag magubot ang katawhan. Didto si Jesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon. Samtang nagkaon siya, miabot ang usa ka babayi nga may dalang tibod ng alabastro. Puno kini sa mahalon kaayong pahumot nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibuak niya ang tibod o gibubo ang pahumot sa ulo ni Jesus. Apan nangasuko ang pipila sa mga tao nga didto ni adtong higayuna ug nag-ing nanay. Pagkausik gayud sa pahumot, ikabaligya man unta ka nagkapin sa 3 ka gatos ka denaryo og ang halin ikahatag sa mga kabus og ilang gisaway pag-ayo ang babae. Apan miingon si Jesus kanila, pasagdin ninyo siya, nganong samukon man ninyo siya. Usa ka maayong butang ang iyang gibuhat alang kanako. Kanunay ninyong ikauban ang mga kabus ug bisan unsang panahona makatabang kamo kanila kun buot ninyo. Apan ako dili na ninyo kanunay nga ikauban. Gihimo niya ang kutob sa iyang maabot, gipahumutan niya ang akong lawas agi og pangandam alang sa umaabot nga paglubong. Og timan ikini, bisag asang dapita sa kalibutan, iwali kining maayong balita. Ang nahimo niining maong babay, hisgutan gayon aron paghandom kaniya. Unya si Judas Iscariote nga usa sa napulog 2 ka tinun-an, miadto sa kadagkuan sa mga pari aron pagtugyan kang Jesus ngadto kanila. Ug sa pagkadungog nila niini, nalipay sila ug misaad paghatag kaniyag sa lapi. Busa si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang adlaw nga maoy ting-ihaw sa mga karnero nga ihalad sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus, asa man kami nimo paadtua aron andamon namo ang panihapon? O gisugo ni Jesus ang duha kanila o giingnan, pangadto kamo sa syudad og matagbuan ninyo ang usa ka tawo nga naglukdo og usa ka banga nga tubig. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan og ingna ang tag-iya sa balay nga ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto alang kanako, diin ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton nga inandam na. Didto andama ang tanan alang kanato. Og miadto ang mga tinun-an sa syudad og ilang nakit-an ang tanan sumala sa giingon ni Jesus. Didto giandam nila ang panihapon. Sa pagkakilom-kilom na, miabot si Jesus uban ang napulog 2 ka tinun-an. Samtang nangaon sila, miingon si Jesus, sultihan ko kamo. Usa ka ninyo nga nakigsalo kanako, magbudhi kanako. Tungod niini, nangasubo ang mga tinun-an ug nangutana kaniya ang tagsa-tagsa kanila. Ako ba ang gipasabot nimo? Mitubag si Jesus, ang nagtunlob sa pan uban kanako niining panaksan. Ang anak sa tao mamatay gayud sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot ang tao nga magbudhi kaniya. Maayo pa nga wala siya mataw. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus og pan, nagpasalamat og gipikas-pikas niya kini og gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. Miingon siya, kan-an ninyo kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa o gipasalamatan ang Dios. Gitunol niya kini kanila ug silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan ug naglig-on nga kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo nga dili na gayud ako moinom pag-usab ni ining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa langit. Unya nag-awit sila
ug usa ka awit sa pagdaig sa Dios og nangadto sa bungtod sa olibo. Si Jesus miingon kanila, "Mutalikod unya kamong tanan ug mamiya kanako. Kay ang kasulatan nag-ingon, patyon ko ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo ngadto sa Galilea." Si Pedro mitubag, "Dili gayud ako mobiya kanimo bisan pagbiyaan ka sa tanan." Miingon si Jesus kang Pedro, "Timan-i kini, sa dili pagani mo tuktugaok ang manok sa makaduha karong gabi una, imo na akong ilimod sa makatulo." Apan mi pasali gayud si Pedro, "Bisan pagpatyon ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw ilimod." Og nanumpa ang tanan sa samang pulong. Miabot si Jesus sa tanaman sa Getsemani, uban sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, "Panglingkod kamo dinhi samtang magampo ako." Unya iyang gipauban kaniya sila si Pedro, si Santiago ug si Juan. Gibati niya ang hilabihang kaguol ug kabalaka ug miingon siya kanila, "Dako kaayo ang akong kasubo nga halos ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw." Mipadayon sa unahan ug mihapa sa yuta ug nagampo nga kun mahimo ilikay siya sa takna sa pag-antos. Miingon siya, "Amahan ko, mahimo mo ang tanan. Kuhaa kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman, kundili ang imo." Unya mibalik siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug iyang naabtan nga nangatulog silang tulo. Si Jesus miingon kang Pedro, "Simon, natulog ka di ay? Dili ka bagayod makahimo pagtukaw bisag usa lamang ka oras?" Ug siya miingon kanila, "Pagtukaw og pagampo aron dili kamong madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas." Unya mibiya na usab siya og nagampo sa mao gihapong pagampo. Humaniini mibalik na usab siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug naabtan na usab niya sila nga nangatulog tungod kay katulgon man sila kaayo. Wala sila masayod kung unsay ilang itubag kaniya. Sa ikatulo niyang pagbalik, miingon siya kanila, "Nangatulog bagihapon kamo og namahulay? Husto na. Miabot na ang oras nga itugyan ang anak sa tao ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon na kamo og mangadto na kita. Tan-awa, ani ana ang nagbudhi kanako." Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an. Kuyog kaniya ang usa ka panon sa katawhan nga nagdalag mga pinuti ug mga puspos. Mga sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga pangulo sa mga Hudeo. Ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan, "Ang tao nga akong hagkan mao ang inyong gipangita. Dakpa siya og unya dad-an ninyo og bantayi pag-ayo." Sa pag-abot gayud ni Judas, miduol siya kang Jesus og mingon, "Magtutudlo," og mihalok siya kaniya. Busa ilang gidakop si Jesus og gigunitan pag-ayo. Apan usa ni adtong diha nagtindog sa duol. Miibot sa iyang pinuti og gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari og naputol ang usa ka dalunggan niini. Unya miingon si Jesus kanila, "Tulisan ba ako nga nagdalaman kamog mga pinuti og mga puspos sa pagdakop kanako? Adlaw-adlaw nagtudlo ako didto sa templo uban kaninyo og wala ako ninyo dakpa. Apan kinahanglan gayud matuman ang giingon sa kasulatan." Ug mibiya kaniya ang tanan niyang mga tinun-an ug nanagan. May usa ka batan-on nga nagkupo lamang og habol nga misunod kang Jesus. Dakpon unta nila siya, apan kupo lamang ang ilang nagunitan ug nakadagan siya nga hubo. Unya gidala nila si Jesus ngadto sa balay sa pangulong pari. Didto nagtigom ang mga pari, ang mga pangulo sa mga Hudeo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Misunod si Pedro nga nagpaantaw ug miadto siya sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Milingkod siya didto uban ang mga gwardiya ug nagpaduol siya sa kalayo aron mainitan. Ang mga pari ug ang tanang sakop sa labawng hukmanan nangita og kabatuuran batok kang Jesus aron ilang mapatay siya
apan wala sila'y nakitaan. Daghang mga saksi ang misultig bakak batok kaniya, apan wala magkatakdo ang ilang mga pahayag. Unya may mga tao nga nagtindog og misultig bakak batok ang Jesus. Sila miingon, nadunggan namo siya nga nag-ingon, gubon ko kining templuha nga binuhat sa tao, og sulod sa tulo ka adlaw patindugon ko ang lain nga templo nga dili binuhat sa tao, apan wala gihapon magkatakdo ang ilang gipanulti. Unya mitindog ang Pangulong Pari atubangan sa tanan og nangutan na kang Jesus, wala ka ba'y ikatubag sa sumbong ilang gipasaka bato kanimo? Apan naghilom lamang si Jesus. Nangutana pag-usab ang Pangulong Pari kaniya, ikaw ba ang Mesiyas nga anak sa dalaygon nga Dios? Si Jesus mitubag, ako, ug makita unya ninyo ang anak sa tao nga maglingkod sa tuo sa makagagahom nga Dios ug muabot uban sa mga panganod sa langit. O gigisi sa Pangulong Pari ang iyang kaugalingong bisti og mingon, wala na kita magkinahanglan og dugang pang mga saksi bato kaniya. Nadungog ninyo ang iyang pagpasipala sa Dios. Unsa may inyong hukom? Og mihukom silang tanan nga sad-an siya og angay gayong patyon. Unya ginludan sa pipila kanila si Jesus o gitaptapan nila ang iyang mata o gisumbag siya. Miingon sila, tag-ana kung kinsay nagsumbag kanimo. O gikuha siya sa mga gwardya o gitabangag tamparos. Didto pa si Pedro sa hawanan sa dihang milabay ang usa sa mga sulugoong babay sa Pangulong Pari. Sa pagkakita niya kang Pedro nga didto duol sa kalayo, mitutok ang babay kaniya og miingon, kauban kausab ni Jesus nga Nazaret nun. Apan milimod si Pedro nga nag-ingon, wala ako makaila kaniya ug wala ako makasabot sa imong gipanulti. Migawas siya ug unya may manok nga bitok tugaok. Didto hikit-an siya pag-usab sa babayi ug miingon ang babayi ngadto sa mga tao nga nagbarog didto, kauban ka na siya nila. Apan milimod na usab si Pedro. Pagkataod-taod, miingon na usab ang mga tao kang Pedro, dili kagayod makalimod nga kauban kanila kay taga Galilea ka man usab. Ni ining higayuna, nanumpa si Pedro, bisag mamatay pa ako karon dayon, wala gayod ako makaila ni anang tao nga inyong gihisgutan. Unya mitugtugaok ang manok sa ikaduhang higayon ug dahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya, sa dili pa mutugtugaok ang manok sa makaduha, imo na akong ilimod sa makatulo. Ug mihilak siya. Nianang sayo sa buntag, ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudeo ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Gigapos nila si Jesus, gidala og gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudeo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang. Busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya, dili ka ba lamang mutubag? Daghan kaayo ang ilang gipasangil kanimo. Apan wala gihapon mutubag si Jesus. Busa nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag kasaulugan sa pagsaylo sa mga Hudeo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi og usa ka binilanggo nga pangayuon sa mga tao. Ni adtong panahona, may usa ka tawo nga ginganlag Barabas nga gibilanggo kay usaman siya sa mga bisukol sa kagamhanan. Nakapatay siya sa panahon sa usa ka kagubot sa dihang nagkapundok na ang mga tao. Gipangayo nila kang Pilato nga himuon na niya ang nabatasan niyang buhaton. Og nangutana si Pilato kanila, but baka mo nga buhian nako ang hari sa mga Hudeo? Nasayod manggod si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tao nga pangayuon nila kang Pilato nga si Barabas maoy buhian. Nangutana pag-usab si Pilato sa mga tao, unsa man di ay ang akong buhaton niining inyong gitawag nga hari sa mga Hudeo? Ug misinggit sila, ilansang siya sa krus! Kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo. Nangutana si Pilato,
Apan misamot hinungon sila pagsinggit, ilansang siya sa krus! Buot ni Pilato nga mahimuot kaniya ang mga tao, busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya gipalatos niya si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtum pula. Naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunukon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya nga nag-ingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudeo!" Ug gibunala nila lipak ang iyang ulo, giludan siya, giluhod-luhuran o giyukbo-yukbuan. Human nila bugal-bugali si Jesus, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtum pula o gisuluban pagbalik sa iyang kaugalingong sapot. Unya gidala nila siya sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga gikanlag Simon nga taga Cirene. Amahan siya ni Alejandro og ni Rufo. Mao pagayoy pag-abot niya sa syudad gikan sa layong dapit og gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Calavera. Og didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag mira, apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus og gibahin-bahin ang iyang sapot og nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag sa dihang gilansang nila siya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini, "Ang hari sa mga Hudeo." May duha usab katulisan nga ilang gilansang sa mga krus uban ni Jesus. Ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nang labay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila si Jesus. "Aha! Ikaw di ay kadtong muguba sa templo butukod nini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Karon kadnaog sa krus ug luwasa ang imong kaugalingon." Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus nga nag-ingnanay. Nakaluwas siya sa uban apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-aw nato kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron makatuo kita kaniya. Og ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudtong tutok, nalukop sa kangitngit ang tibuok dapit nga milungtad og 3 ka oras. Og sa pagkaalas 3, mituaw si Jesus sa makusog, "Eloi, Eloi, lama sabachthani," nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako?" Dihay mga tao nga nakadungog kaniya og miingon sila, "Pamati kamo, nagtawag siya kang Elias." Unya midagan ang usa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod og aslom nga bino og gitaod sa tumoy sa usa ka dugkit. Og iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus og miingon, "Hulat sa tan-awon ta kuno kon manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus." Misinggit si Jesus sa kusog nga tingog ug namatay. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa itaas ngadto sa ubos. Ang kapitan sa mga sundalo nagbarug sa atubangan sa krus. Nakita niya ang pagkamatay ni Jesus ug miingon siya, "Tinuod gayud nga kining tawhana anak sa Dios." Didto may pipila usab ka babayi nga nagpaantaw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena, og si Maria nga inahan sa batan-ong Santiago og ni Jose. Mao kini sila ang nag-ubad-uban og nagtabang kang Jesus samtang didto pa siya sa Galilea. Og daghan pagayong mga babae didto nga mikuyog kaniya sa Jerusalem. Sa hapit na mosalop ang adlaw sa bispira sa adlawng igpapahulay,
Miabot si Jose nga taga Arimatea, usa ka tinamod nga sakop sa labawng hukmanan ug nagpaabot usab sa paghari sa Dios. Gipangahasan ni Jose ang pag-atubang kang Pilato aron pangayuon ang patayng lawas ni Jesus. Nahibulong si Pilato sa pagkabati niya nga si Jesus patay na diay. Iyang gipatawag ang kapitan ug gipangutana kung taod-taod na bang patay si Jesus. Sa pagkadungog ni Pilato sa taho sa kapitan, gitugutan niya si Jose sa pagkuha sa lawas ni Jesus. Mipalit si Jose og panapton nga lino ug gikuha niya ang lawas. Giputos niya kini sa panaptong lino ug gipahimutang sa usa ka lubnganan nga gibangag sa pangpang nga bato. Unya giligid niya ang usa ka bato aron itabon sa pultahan sa lubnganan. Si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Jose nagtan-aw diin nila ilubong si Jesus. Ang pasyon sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo.